Barge nga gikargahan og coal nga gipugnan sa Department of Energy sa miaging semana nasuta nga nahanaw na ang kargang coal ug na-deliver na sa usa ka bihunan sa dakbayan sa Talisay. DOE-7 mupasaka og kaso sa mga nagpuluyo sa pagpalusot niini. Si Chona Carion sa report. Bisan pa man nga gi-intercept sa Maritime Police ug Department of Energy 7 ang barge nga nagkarga og 6,399 metric tons nga coal apan nasuta sa DOE-7 nga nahatod na kini sa dakong bihunan nga nahimutang sa Barangay Kansohong sa dakbayan sa Talisay. Gi-intercept ang barge diha sa Pier 8 sa dakbayan sa Mandaue ni adtong Biyernes human ilang bigit sa illegal coal trading. Ang maong coal gikan sa pagbilaw power plant nga dili otorisado nga mamaligya og coal. Mato di Attorney Rosmark Gamalio, legal officer sa DOE-7, nga didto ilang gi-check ang dapit kagahapon sa dakbayan sa Talisay. Uban ang mga pulis ilang gi-cordon ang gibutangan sa coal. Alarming anong na-release ang cargo nga wala man to authority from the office na i-release kay naman tayo kaso, no? Against mag-file may atong admin as well as criminal, the first incident atong Friday. Mato ni Gamalio nga mupasaka sila og kasong illegal coal trading, theft of minerals, anti-fencing ug obstruction of justice sa mga tao o kumpanya nga mikuha sa coal bisan kun ilang gipugnan ang pagbaligya niini. Gibanabanang mobalor sa 33.2 million pesos ang balor sa coal. Nag-hire sila trucks, no? Ana tayo mga lista sa mga trucks na gigamit o sa mga sa company nga gigamit for haul from the barge to the site dito sa Talisay. So ang nahitabo na trace na to dito sa Talisay giagto under sa atong team. Nakita na dito stockpile na dito ang coal. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak Team ang pagkuha sa habig sa kumpanya apan nagdumili sila pag-atubang sa mga tigbalita. Inay ilang awhag sa news team nga adto lang mukuha og kasayuran sa Department of Energy 7. Oba ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.